man ti tudon kakabsat. Naimas man ti mahan no kasi nga pinagtutudon. Kat anya nga ta tinaimas nga lutuan kakabsat. Awang pay gulay ati kabsat yuta. Kasamsampet na nga nagkapyo ti Vietnam. Iso nga at tinapanunot ko nga lutuan. Haan nga bulalo. Haan nga pansit batil patong. Pagtuan nyo. Pak. Pak. In short, kakabsak ko nga nagurat. Pansit balatong. O, diba? Kakaiba kakabsak ko. Dijay to kay Garaw, dijay yami, dijay Cagayan Valley. Sikat ti pansit batil patong. Nga po taawan ti pansit batil patong tayo ay kat pansit balatong. Ay, o, diba? Bininyagan man ti kabsak yun. Baro nga menu. Nyakid. Pansit balatong. Tay agluton ka kabsata. Sakto dahil tini panawon. Iis day. Paon na yun. Garo-garot tayo. Gotta cry to keep from laughing. As I playing tricks on me, 'cause I never thought I'd see you here again. Are you for real or are you acting? Claiming that I'm the best you had, and you wanna go right back to. Yahoo! Naluto tayo ti pansit balatong tayong kakabsat. Nagbanglo na yung man. Angot na palang kat mapapawaw ka nga talaga. Ay kat ramalan tayo tan mahusgahan tayo nga kabsat ko. Nung naimas mo't lang munuhaan. Nga kayon. Madakar ni na ita. Madiyo. Ay kat dahi ti kabsat kilatan. Una yun. Dimas. Wow! Grabe. Namiss ko tayo nga makan kakabsat ko. Hindi, ubing na ko nagpa-tracer kami, di ko mo nagparaop ko kasi ipaspasida ni inang ko. Balatong, nga at taba-taba na. Gimos ng kabsat. Ngayon. Diba? Ada sili tayo ito, ikin sibuyas, nga dati aramang na. Tanumas na inmas ti pinangan nga kabsat ko. Lalo yung nagpisa tulo na eh. Basta ti kayo imasang timangan. Ngati sa daon ka balatong. Diba? Ngumalanggal kayo pati sibuyas. Unong laso na. Ayun. Wow! Perfect. Yung balatong nagayisto nga na-absorb at diguna. Nagpaluto. Tawan sabaw na. Umay kayo kakabsat ko. Umay na umay na yun. Tapag sasangwan tayo. Dahil na pansit balatong ko. Sinumot lang ti. Agad sila kanya iti kastoy. Babalin pa itibihon kat ng ilaok ti balatong. Mas prosonadak da ito eh. Pansit. Miki. Ngayon. Hindi masang kapsat. Perfect. Sili. Ngayon. Nurse ko na ba? Hindi mas ng talaga. Next year na kung mag-diet ton. Ano maka-diet? Wow! Hindi mas. Babay pa lang kakabsat ta. Mangan pa yung kakabsat yun. Ibuson na pa yung amin na din eh. Ado ba shares night so hang okay pakitan. Good night kakabsat. Mang, kayon sa kayo to agurok. Nakid din. Alpasak mga nagurok na kon.